Natanggong ang pipila ka pasahero padulong sa Kaputian ug Talikod Island kaganyang buntag sa Santa Ana Wharf. Kinihuman gididan sa Coast Guard ang mga lansya nga mulawig sa kadagatan subay sa pagdaot sa panahon. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Niyawsan kita pailam ang Davao ubos sa signal number 1 bunga sa Tropical Depression Vicky. Gimanduan sa Davao Coast Guard ang ubang mga sea vessel nga dili una mo biyahe kaganihang buntag. Dihang gianunsyo sa Pag-asa nga usaan Davao sa mapailam sa signal number 1 bunga sa Tropical Depression Vicky. Giliyong nagmando ang Davao Coast Guard sa mga fishing vessel, cargo ug passenger vessel nga dili mulawig tungod sa kadelikado sa pagdaot sa panahon. Based sa sa memorandum circular ng Coast Guard 02-13 entitled the movement of vessel during heavy weather. Pag merong posted na signal, it's either tropical cyclone, tropical storm, warning signal number 1, pinagbabawal talaga natin ang mga paglayag o either pag-sea-venture sa ating karagatan. Tungod niini, tanggong ang pipila ka pasahero sa Santa Ana Wharf padulong sa Kaputian ug Talikod Island. Hilabihang guulan ni Rosalie Pusta nga dili siya makauli sanglit na bilin kuno sa ilang balay. Ang duha ka tigulang kinsa usa niini PWD. Kung magbaylan po ko, wala po ko'y budget nga ipamasahe. So, naghulat na lang po ko kung pinuod man dyan ko, malinaw-linaw dyan siya after 4 hours. Kung makalarga sila mo, uli ko. Pero kung dili dyan siya, dili na siya ko ang tunugma. Kung dili na po, manghiram na lang pamasahe para uli. Gitambagan ang mga stranded nga mobalhin sa sasa sang nitugutan ang mga vessel sama sa barge nga makalawig sa mga special areas sama sa duol lang nga biyahe nga mao ang patabok sa babak. Since special area siya, since public storm warning signal number 1 lang din naman, so pwede doon. So mangyari nito, yung pasahero na dito na gustong tumawid sa Samar, pwede silang mag-divert ng kanilang travel doon na lang sa May West Barge. Real pipila sa mga natanggo nga pasahero kaganihang buntag nagpaabot nga munindot ang dagan sa panahon kanusa, gilauman nila nga matugutan nga makabiyahig balik ang mga lansa. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.